Maayong nga adlaw kini tanan nasab kita kining inyong nga programa sa TV Apolia.Argumento. Sir RJ Sen, uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong nga Katolika. So karon na atay tagaan og gamay nga reaction actually kini siya nga tawag ini nga video naghimo po sila reaksyon sa ato ang reels then pagkahuman yon naghatag po sila og ilaha pong kaugalingong mga punto kung baga. And gisend ni sa tua, sir, gisgutan ka mo ni mo na. Actually, wala unta na ako ni tawag ining panumbaling nga. Pero yun, ako alang girespetuan kapto nag-send sa tua ni ini. Ni ining maong gitawag og video. Nya while ako ang gi-play ang video, nagtan-aw ko, nagkatawa ko sa tawag ining mga presentations nganong man kay puro non sequitur. Unsa man non sequitur kana bang tawag ining mga argumento ba nga kanang bitaw nga wrong ang conclusion ba nga gihatag. Anong wrong ma ang conclusion kay na may giingon nga claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon ug ang pagpamatuod duha na ka managlahi nga butang. So mao na nga kung angkon ganita dapat atong pamatud-an basta mga defensor katoliko pag maghimo ni og tawag ining argumento, magbasa og setas na ay mga supporting evidence sa mga argumento nga gilatag nga naman tungod sinong dan kay para dili ta ingnon ba nga opinion naman nimo imuhara man ang tawag ining huna-huna. And at the same time kasamang pagkaagi para at least makita sa mga tao nga kining ato ang argumento tininuod da. Dili kay puro lang ta gitawag og claim pero wala tay gilatag nga titulo or wala tay gilatag nga gitawag og prueba. So di na to dugay-dugayon ato ani nga tawag ining tanaw actually usa daw ni ka defensor sa Seventh-day Adventist naghimo naman tag reaction na kagahapon na mahitungod ka nga Mr. Bacalares. So karon atong taga-ano po nag-reaction ni kay syempre nagpatagad man. So ato pong tawag ining tagdon. Okay, so di are ning iyahang tawag ining argumento. Bispo karon sa gihisgutan nga pastor diha sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 11. Okay, so ang actually ang ako ang topic ani nga panahon ang Ephesians chapter 4 verse 11. Kung na gani mag-angkon nga pastor nya dili gani na obispo, dili gani na pari, bugos na. Ngano man kay mo magay nakasulat sa bulang kasulatan. Acts chapter 20 verse 28. Gitugyan o gihimo kamo mga obispo aron natawag anang Espiritu Santo naghimo kaninyo mga obispo aron itugyan kaninyo nga mudumala sa iglesia sa Dios nga buhi nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. So kadang giingon nga magbantay sa iglesia ang gitukod ni Kristo, sa iglesia sa Dios nga gitukod sa ato ang Ginoong Kristo na na connection sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 11. Subuti pasabot kanang pastor nga gisgutan sa 4:11 obispo na. Unya ang pattern syempre kay di man ta pwede nga maghimo-himo ta og tawag ining pag-claim niya pagkahuman wala tay mga basis ba kung baga. Ngano man kay ang pinaka dako man gud nato nga basihan ang pagkapastor kanang ato ang Ginoong Kristo, di ba? St. John chapter 10. Di ba si Kristo ang maayong pastor? Di ba man nagasod sa Biblia, pero giun sa man sa pag-ila sa mga apostol, pastor lang ba? Dili. Hebrews chapter 3 verse 1 si Kristo pari. Di ba? At the same time pastor. Subuti pasabot pag naay pastor nga dili gani pari, dili gani obispo ay bugos na. Mo pod ning mga pastor sa Seventh-day Adventist. Mo ni mga pastor sa Seventh-day Adventist, mga pastor lang dili obispo, dili pari, mga fake bugos. So, ikaduha nga punto ana pa siya. Wala may kalabutan ang tawag ining mga pari karon o mga obispo sa gitawag Biblia kinsa ni sulti. Kinsa ang tawag ana naghatag pamulo, naghatag mong ebidensya nga walay labot ang mga obispo mga pari karon, way connection dito sa panahon sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Unsa inyong ebidensya? Puro lang laway. Dili na pwede. Ngano man si Kristo niingon man ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Subuti pasabot gikan sa 1st century AD hangtod karong gitawag og panahona ang Kristo nagauban. So naa siya giubanan. So kung ang Kristo pare nya naa siya gitugyan ng obispo sa iyang gitawag og iglesia, subuti pasabot gikan sa 1st century, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, 8th hangtod karon sa 20th century na ay nagpabiling mga obispo ug mga pari nga giubanan sa Ginoo. Imposible man na nga 70 Adventist, king 70 Adventist 1863, 1863 lang ning buto. So, wala akong gingon ba kung dili na mga paring Katoliko, kung dili na mga obispong Katoliko, kinsa ng mga obispo ang giubanan ni Kristo from the 1st century AD until now.
Wa man ni matudlo ning mga tawhan nga naman kasi sige claim, puro lang tawag anang puro lang bawa ba tay gihatag nga tawag ining ebidensya nya. Una may ebidensyang ihatag surambawon pag yun pag kuan. Surambawon pag yun pagkutlo. So kung kining tawhana ato ang tawag anang tuuhan mahitabo nga dili mamahimong tinuod ang gipang istorya sa gitawag og mga historians. Mas na ay kredibilidad ang mga historians kontra niining maong mga nag-angkong defensor daw sa ilahang tawag anang sektang walang bisag usa ka panid sa ebidensyang gilatag, di ba? Oh, syempre maingon sila nga nilabot kay normal magyud na kay dapigan magyud na ilahang tawag ining pundok nga gitukod lang ang mga Amerikano, di ba? So, gitukod lang Amerikano nya pagkahuman magpamao-mao nga kami ni gitukod ni Kristo, naami linyada dito. Pribahin ninyo nga naami linyada. So karon sige daw. Unsa daw basis daw nila nga makaingon sila nga tawag ining dili daw mga paring Katoliko or mga obispong Katoliko daw ng tawag anong sa first century di. Na sa basis. Nga naman, kay ang pastor nga gisgutan diha sa Episo Kapitulo 4, versikulo 11, mga sabat keeper man, dili mga Dominguista. Okay. So, mo ni ang iyahang tawag ini nga pinaka-main basis. Siyempre, tawag inong sita sa Biblia ang ilahang gihatag. Siyempre, sa mga Sabadista man daw kuno tong first century Christian. So, therefore, tama sila kay Sabadista go daw sila. So, puro lang claim. Unsa may ebidensya ninyo? Nga tawag ining mayungunta nga member sa Seventh-day Adventist ang first century Christians. Wala, oy. Nimbuto ang Seventh-day Adventist 1863. Before 1863 kanang Seventh-day Adventist gitawag na salag Adventist nga ilalom ni tawag ining nga William Miller. So buti pa sabot before William Miller sa 1840s wala pa Seventh-day Adventist. Kunya unsa man yung pa yung mga kamutong momho or katawag ining usa na kini bitong mga salin daw kuno sa gitawag og first century Christians. Usa man yung pagsalin mo may connection dito sa unang siglo. Salin gani buti pa sabot gikan sa unang siglo na ay gitawag og connection niya naapay nabilin until now nga naay connection dito kang Kristo ba dili kay mo buto lang kalit angkon-angkon na kami tong mga mumuho. Dili na pwede. Ikaduha nga punto tinuod nga ang kining gitawag og mga apostoles kaniadto tungod kay balaod nila kung sa kuan pa ba sa atoa pang tawag ining sitwasyon karon ordinansa nila kumbaga. Siyempre, kay musulod ka sa kalugar, sundon gud nimong ordinansa, sundon gud nimo ang balaod sa gitawag og estado. Kay ang Hudyo mo kaniadto naa sila tawag ining forma sa panggobyerno kanang theocratic form of government. So ang ilang panggobyerno, ang ilang giimplementar, ang ilang gitawag og pagtuo. Normal gud na. Sa tawag ining mga tao, ilabin na sa sulod sa gitawag og Israel, musulod sila sa sinagoga adlaw ipapahulay kay balaod man kana kinahanglan silang gitawag og musulod. Pero question, member ba sila? Sininian ng maong gitawag pundok? Dili. Nga naman, tungod kay kung ato ang basahon ang Acts of the Apostles chapter 18 verse 28, nakidebate sila sa mga Sabadista. O niya, ang Acts chapter 13 verse 4 to 46, ilang i-convert ang mga Sabadista. So kung pareho sila gitawag pagtuon, sa may purpose nga makidebate pa sila? O sa may purpose nga ilang i-convert ang mga Sabadista kaniadto kung pareho pa sila gitawag pagtuon? Dili gyud siya pareho. Nganong man kay ang Kristiyanong pundok giila na kaniadto nga sekta sa mga Hudyo. Nganong man tungod kay ang ilang gitudlo sukwahi or dili tawag anang mo'y gitudlo sa gitawag mga Hudyo ilabi na sa pagtuo sa ato ang Ginoong Jesucristo kay ang mga Hudyo nga mga Sabadista wa man ang tuong Kristo. Wa mo tuo tong Kristo. Unya sa kasaysayan sa gitawag mga Kristiyano kun ato ang basahon ng Didache kanang one of the oldest document sa mga apostoles kanang Didache, every first Sunday or Lord's Day or every Sunday or Lord's Day magkatigom ang gitawag og mga Kristiyano kaniadto apil ang mga apostoles. Mo bitaw kun ato ang basahon 28:1 o 1:9-16 makita nato nga gisimba nila ang tawag ining Ginoong Jesucristo adlong Domingo. Wa man reklamo sa Kristo nga magsimba nako kay dili adlong Domingo, dili adlong Sabado, Domingo ron. So buti pa sabot makita nato nga naay tumo og tingwa ang mga Hudyo kaniadto nga nang mopahula sa ikapito kay mao nang panahon na nga magkatigom ang mga Sabadista ilang walihan og ilang i-convert. Yon. So mao na nga maging Sabadista man to normal na sila kaniadto kay
kung sa kuan pa gitawag na siya og ordinansa nila or balaod na nila nga kinahanglan nilang sundon. Not necessarily nga membro sila kay bisan ganing mga langyaw mopahulay sa adlong ikapito ana pa sa nakasulod sa Israel kay maunay balaod. Sumala sa nakasulat sa balaan kasulatan. Ikaduha, Judaism ang religion kani adto naabtan sa gitawag og mga apostolis. Dili man 70 Adventist. Ang 70 Adventist natukod lang tungod sa panguna-una ni Ellen G. White o sa iyang barkadang tulo ka mga Amerikano para matukod na para ingnon nga kami tawagon ming 70 Adventist. Unya ang nagbuot anang ngalan si Ellen G. White lagi hapon og di na nakasulat sa Biblia. So mao na nga ang katawa ko kay nag-iingon lagi nga mga tawag ining mutubag gani dapat na ebidensya. Dili kay tawag ining mutubag lang nga walay gitawag og ebidensya ba, di ba? So, yun. So, mga higalag mga igsoon, ayabi mo kalimot sa pag-like, share, follow sa atang Facebook page, Dalay Catholic Apologies International Official, RJ San Rosecan TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. Sa channel na to. And sa atong Facebook page, RJ Roland San Rosecan TV, Apollo Punta Argumento, and Kuya Apologies TV page. And pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. And also, sa mga Katolik kung gusto mo tabang, gusto mo suporta sa itong programa, pwede ninyong ipadala ng inyong tabang, inyong suporta, pinanggas ng mga account numbers, nga na sa inyong mga screens, kanang nagdagang information, o pwede sa mo mag-message sa itong page kung via remittance ang inyong pagbadala. Daghan kaayo nga. Salamat. Ug katulang una, ug ako maingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defendere. Maayo nga adlaw kayong tanan. Ave Maria, Viva Cristo Rey.